Uy, yan ini uy, ay. Kung nagpil ka subukan ni mama, papay lang ito. Oh, tira bang naghana? Dagko pa yung kayo. Apa ni mahuman ba? Antay mo yung raha eh. Ah, kanik, dakuan ni, mahurutog pa. Asa ka tako? Maayo no nga nagsugat eh, mato daw ortos niyo anta. Asa diri? Mangwali ko lagi nang maningwit ko kay wala lagi kasudan lagi. Sige, kuya gra. Sige, wa man sa kuya sudan sa mo ako. Sige, mas maayo nang kasinabot ko. Ato si kon si Archie ba? Sige. Ada berkeluta ka. Asa sa jero? Ngade ko sila. Ato ada sila. Ada yang berkeluta kay. Mingaw iki duhat. Mingwit mo na kay taga dia. Nah, tuar baru to ang gibilin dito sumoy. Kanunon pa to? Nagbili na taga Oh, dia. to kay kuar to daan mura tulo to ko sakto to. Tulo ta. Sige ato na. Ato si Kwardi. Oh, siya ba sinakila. Jay, Jay. oh, kan. Kayo kanamo. Ito kay maayo no na kita ganat to. Kita mo aling dagang kay Kogi bro. Isaw ko kung mama. Uy, dagan nagdagdag yung mga bato. Ano na ni Kundi? Ya, tapangan ko niyo ani. Kunya. Sige, wait, ko na niya. Mana makapag kita ni. May problema na na. Sige. Sige ka to, tabangin ko niyo niya. Oh, sige, wait. Dagan mo lagi patay ko ning mama gid. Kay bo kay mong mama. Oh. Sige, Tara. Mana katagwan kanang Kawayan. Ada yan. Nam ko tagar to daan kita gana. Tulong to ko. Tulo lagi nya basi nya nag wala di balik tas tindahan. Na. Away problema na. Ata mo kita ka sa dito. Sa tulong. Dagan mo niya. Sus, laya ni dito pitay. Ako lang usang dili. Wai ko angin. Lamag. Kaya mga nakikwana ko taga. Taga. Oh sige. Search. Oy, Asa mo? mingwit. Ngingit ni. Laya bala ko na usay pa banaw ya be. Awig ka dito ka gikan. Oh, laya kayo ko mong usay ko. Yan sama hunas taw. Bunas man. Sige man na kay. Dagan no, kung di man kayo manukom. Ata ko ito. Sabay lang. May kayo nagdap mo kayo. Ana. Sige man. Wag taga. Ay, katong mga taga dito, ako taga narito. Dito na. Taga Ito kay upat ta. Nang taga to gibilin do. Wa ta kadag taga ba. May ni kay. Yan sa man nga ako mga kauban mo bate bari mo dagwa ang ako may gwapo rir kita. Ano? May kakano. Ano? Kakak sa kakak no. Uy, iluwag gede yang gisulti gede, hunas gede. Antay ba dagang kita kuha mga karo mga yos. Tara. Atay asa tagi ni kelaw ani. Pre harap mga naong na to mga tilapia. Oh. Mga tilapia re pre naong na to. Ata lang kan mo Tilapia. Nene lang kay mahina ya Ibaw mo nga. Unas siya. Mingwit eh. Dia kasi kene Ari mo mingwitanan dito. Nay mga tilapia nga parehas naong na to. Ina. Oh, na. Imo sa imong naong. Kita para way mai. Ay gana. Ay musik lali siya dag. Kenapa? Mau na dia. Ana, paano yung pag-iinay? Makuha ka? Dango kayo? Ba? Sang tao ko. Nung sa mo eh? Inyo dadat on drink. Mo ni yung pinimitanan drink mo may klaro yung pinimitanan niyo. Tarawa. Sa buwan dito kay. Ba't pa kayo na istorya nga pre na itong mga tilapia dia? Karon, isa mo minuong ka. Nadi imong na umurag na tilapia. Isa mo ka. Ay mo na. Imong rag na. Ayo dia lagi. Delikado na dia pita. Pagya na. Dire adio dia. Ikaw na ba? Ikaw na. Ikaw na. Slide na po. Ikaw na.
Loh, saya akong kwarta. Ay, daan rin sa tulian na niya din. Guli ka tabi. Bahala nga Ay, ako nga. Tawa na eh. Ano Dre? Dawa tamas ito, yung dagat sa mga puting lang ba? Ah, Ato ni sinawag ba? wala ka sa mong dagat nga. Tanawa mong dagat doon. Muskyo kayo. Hoy! Kami mga isda, mga tilapia. Tekkom kayo. Artag. Loh, kanang isda eh. Loh, hukom ka ni. Iwaya. Selamat. Selamat lagi tang. Ha? Pila gini katuig ngongi. Tutag ko. Mungkin kita nung mga pasok. Selamat. Are. Ano? Ano yung mga taga? Mana? Kumpleto rin tanan. Kailangan ka ba? Di ka magmaya ni. Kupat ka ba? Kay kadaan law rin pero may magakuha akong mga Duta pingwit. silang Ah, grabe yan yung pingwit ni mo raw. Pinaguan na ako. Mo ni pingwit ni mo. Kanay mo. Angay mo ni. Angay mo bang guna. Pinaguan na ako. Melon ko no. Sa Pinaguan na ako. Charge. Yung dagat niya ba nindot kayo kay tungod sa kalawang ba na? Kung siya may atong paso. Kuha na mo. Grabe ya. Kuha na mo. Ako, tako daw. Gini. Plastik mo ni. Doa. Ba ninyo pingitan Andre nga po. Basura may makuha. Daw na laro na. Ba ninyo. Ba ninyo pingitan Andre. Tok mo. Basura may makuha na to dre. Balhin ko eh. Hawaii sirte. Dito mo imo ada. Basta ko na imo ada. Bira. Loh. Kan nino nakuha nun. Ji, kan nino nakuha. Sumusong ni gini ko. Ano ginaw? Terlalu. Kita di mo. Jadi segera kita sudah nani. Di mana kita mau gitu. Boleh kita bang ni ha? Hah? Dako gani oh? Bato. Tahu ni ko anta puro man ito. Ikaw ng mama ba? Wa ko madaro na ning isda. Sa ning tuaner dagat ka pagluno na akong bato. Problema nga ni mo. Ngano ito ko yung tabag. Ngano ito ko yung kanamo. Bantay naman duha ni chance. Banga ka. Patay ko sa mga ginahan. Delikado ka. Okay mo ikuna na. Tabangi ko niya to bato ha. Si chance ba sa ni chance eh. Patay ni kay lingon ko siya. Tangan mi wasa kay. Wa ko ba balik ang Wa mo dagan klaro kita ba? Aw basta dukob siguro ka to. Aw dili. Ate ka ta dili. Ate ka ta dili. Hoy. Ang namo sa bisbay. Isa may nagsubo yung mamasulbo niya. Ay ngano? Ngani mo? Kaya ano dai. Wala nang makapangalan sa kuha. Kaya ako man nagpatrabaho ng mga kabatuan diha. Sana all. Kapapay. Yung mga kuba na diha. Ko ada boss. Ay lapat-lapat dia. Sipon ni mo boss ay. Daningan nga imuhang sa importante Kamatay mo ni mga bato. Madala ni mo dili na may rason ninyo ba? Madala ni mo magaling mo Amo nasukta naman na ninyo dire. Pangingituan mo sa mong pagalingon ng pispan. Gael lang ko ninyo. Oh sige boss. O na boss, o sa may mo ihataw ni boss nga puro man Puro ni basura mo. vibrate na ibang sa unsa mo ning kini siya gyud pispan ni basurahan pa ni sa opan ni imong dagat. Mo ni kayo kay imong pispan dire boss no kay. Mo na may Bato. pero bitahan na lang na akong dagat karon. Sabi hatag na mo diha. Daw makakuha banti lang imo. Pante. Ano ni mura man pud pante. Sige mo, ari ko. Samahan mo tong kasabutan o magkakuha man kana mo tagay lang ko. Banti ang makuha boss. Banti lang imo. Magkanong oras no? Magsiguro mga alas 4 na sa hapon. Wait, problema na boss. Basta kami boss, matag mi boss. Basta tagi ko ni, hapit mo sa balay no, di sige boss. Banti lang imo boss. Banti lang mo yata kina. Kaya kita mo sa interview. Sige. Ari baya. Grabe pati dako kisaw to dito eh. Dako. Dako lagi ni. Oh, kisaw eh. Matay plak-plak to dako kay ba.
Layo tinuod gid eh. Di ang gingon nila diri sa una nakon ni Sirina ko nga apo ta tinuod ba di ba mo di ba kato nato ang Sirina? Ato ra suyag. Ato batayan Look, Sirina mo chupoy. Chupoy mo na. Sirina na, Sirina. Kuha nila to mga toy. Sige. La. Aling sirnahaw, atay sirnahaw. Kaya sa tanan ni ba? Pag atay ikaw nila dyan. Ikaw meron sa. Atay na Basta buhanga din. Bato ka wali kuha diri. Malasa oy. Dalintay. Una sa tanan, padayon ko subscribe sa moang FB page, Chads TV Vlog, o sa YouTube channel, Chads TV. O nay mga shoutout si Bansky Raymo basa sa shoutout. Shout out ko sa tanang kaubanan ako sa GBFI, Guardians nila ni Bro Imbong, Bro Benji, si Sane, si Bro Junre, ona ni Bro Albert, Bro Reggie, og sa tanan-tanan lang Bro Ricky tanan, na si Darren, si Jenilyn, og ni Bro Benji gumalalim. Pa shout out ko yung tanan. Og sa shout out po diay sa shout out po rin ni Sky Roads, Joren Relo, Aye Carillo de la Serna, o Elen Hontelia Yagong. Salamat sa tanan ninyong pag-support sa amoa o sa inyong pag-tanaw sa amo mga video unta nga inyong pagasuportaran ang tanan ng mga video. Dagan ming pagabuhaton haron kamo malingaw ug unta nga suportaran mi ninyo. Dagang salamat. Shout out ba? Ako dai si Bansky. Thank you. Shout out dai ko ni Alvin Batukan Laurito. Alvin Laurito Batukan. Danau City. Okay, maraming salamat sa inyong suporta namo. Bye-bye, kay ulan na.